straight to the point. Ni mao sa may gato sa balikan si Idol Tweety kay naon sa man ning kalakiha mga higala na ay mga heavy equipment nga ipada ang probinsya para pag-clearing, wa man pud noon pasudla. Unsa man ning daganag maohon? Ato paminaw ang dugang report ni Idol Tweety mahigala unsay dugang makuha nato mga info dito sa area. Yes, Idol Tweety. DYHP RMN Report. Attorney Rufil, kasagmuyo ang nabati sa mga residente diri og mga homeowners sa dinhi sa may Azalea Village. Attorney Rufil, human nga gihold ang mga mutabang unta nila nga mga ekipo. Attorney Rufil, gikan sa kagamhanan sa probinsya sa Sugbo. Attorney Rufil, kagahapon munang ubay-ubay gitang nadunggan nga mga reklamo. Attorney Rufil, kay doon naman ko'y nakasud pod nga mga private pod nga mga owner sa bako. Attorney Rufil, nga ni volunteer lang pod o nihatag pod sa ilahang libre pod nga pagtabang pod sa mga residente dinhi sa may Azalea. Attorney Rufil, gipasod ra man dayon, wala man sila wa lisod-lisura. Attorney Rufil, kaya kagahapon ang nahitabo man gud. Attorney Rufil, pag-abot gyud sa mga ekipo gikan sa probinsya sa Sugbo, gipangayuan naman hinuon sila og registration. Oy. Dili pwede yes, Attorney Rufil, dili pwede makasulod ang bisan unsa nga mga dagko nga mga equipment. Attorney Rufil, ang kining mga trucks, ang mga bako gikan sa probinsya sa Sugbo, maskin gani daw Attorney Rufil ang sa Cebu City nga mga mutabang kay maglisod pa daw og sulod sa maong village. Attorney Rufil, kay tungod wala sila registration. Oy. Sa makasulod muadto sa munisipyo. Attorney Rufil, kay aro na makaparegister sa tanan mo sulod dito sa maong village. Attorney Rufil, ang nagbuot daw ani matod pa sa mga nakahinabi. Attorney Rufil, nga mga residente dito, mga homeowners, kay ang nagabutan ni ang munisipyo. Attorney Rufil, nga ang ilaha lang okay ra man daw ta mo kuha og registration sa munisipyo ug maog yun ang ilaha nga gipangayo, pero padayon na lang jud daw gihapon ang ang clearing operation dito sa ilahang lugar. Kay pila na gud daw ka adlaw. Attorney Rufil, usa na kasimana karon pod ang ilahang pag-antos po dito, ilabi na nga daghan pa kayo mga sakyanan nga wa pa makuha. Attorney Rufil, ang mga nagkalat pa nga mga debris po sa kadalanan, ang lapok nga perting bagaa nga maglisod gyud ang atong mga residente dinhi sa may Azalea ug sa Colorado. Attorney Rufil, sa pag-agi ug pagsulod sa ilang balay. Kay tungod ani nga mga sakyanan. Attorney Rufil, nga nagpatong-patong na gani sa sama sa uban pod ang mga sa syudad sa Sugbo nga to pong nabisita. Attorney Rufil, ani man pod ang ilahang nasinati dinhi sa maong village. Puto ko gahapon. Attorney Rufil, nga nitaas ang tensyon dinhi sa may Azalea nga village kay tungod imbis nga gitabangan sila sa probinsya sa Sugbo, kay sila pod ang nangayo og tabang gid. Attorney Rufil, atol sa pagpahigayon og medical mission sa taga-probinsya. Attorney Rufil, nangay na lang pod sila tabang unta mahatagan sila og mapadalan sila og mga trucks, mga bako. Attorney Rufil, nga makakuha aning mga sakyanan nga naa sa kadalanan sa village. Attorney Rufil, nga pag-abot na noon kagahapon aron sa pagtabang. Attorney Rufil, ani ato ang mga residente dinhi sa village kay gihold na noon daw. Attorney Rufil, ang mga mutabang sa ilaha kay walay registration. Oy. Mauna ang ilahang reklamo. Attorney Rufil, nga ngano man gyud kinahanglan nga magpa-register pa nga igo raman mutabang ang mga ni adto dito niya gikan naman sa kagamhanan sa probinsya sa Sugbo. Attorney Rufil, so kayaw sila ato ama pong gikahinabi. Attorney Rufil, ato ang gisan din sa to ang newsroom ang atong interview sa usa sa mga representante sa probinsya sa Sugbo. Attorney Rufil, nga si Ma'am Darlene, kung unsa man gyud ang kamatuuran kabahin ani nga gihold sila kay wa sila permit, wa sila registration. Mapod pa niya tungod ra daw sa registration. Attorney Rufil, mo tong gisugo ang ilahang usa sa mga tao sa ila, mga staff nila. Attorney Rufil, nga padton sa munisipyo aron na i-process ang kaning registration nga giingon sa munisipyo. Attorney Rufil, masugdan na nila. Nga mo to. Attorney Rufil, giadto nila kagahapon na dugay gyud, na langay gyud ang ilahang pagbuhat sa ilahang clearing operation kay tungod gyud aning gipangayo gyud nga registration. Attorney Rufil. So kini mo video na adre atoy pawati ning video si Idol Tweety na interview makani mo tong in charge. Yes, Attorney Rufil, na din nato ang video sa kining representante sa probinsya sa Sugbo o ang atuang usa sa mga homeowners. Attorney Rufil, nga si Sir Russell, na apo din nato pong gi-interview. Attorney Rufil, kay apil man siya sa mga nitabang pod og pag-clear pod sa mga balay-balay po dito. Attorney Rufil, kay naapil man pod ang ilaha. Sige, standby hata paminaw mahigalang usa sa mga homeowners si Russell. Beto paminaw.
HPR man Cebu sa FM 93.9 ni sir. Sir, sa to katinood sir nga wala gipasud ang mga ekipo diri sa probinsya Sugbo. Kahapon ang nigawas nga information ingon nga i-on hold lang sa. Kay nga naman gi-on hold sir. Kailangan pa ko na ipa-register. Nga amo ko tuginan nga ano i-registered pa man ni pwede naman i-registered pero ongoing lang ang trabaho. Oo. Para kay So balik katong registration nga giingon sa municipal ni sir no? Katong registration nga lang giingon. Mga equipment para maalista rito sa akon nga mo ni nanood dire. Oh, pero unsa mo tong hitabuha sir nga dunay mga private nga mga owners ani mga backhoe nga nakasud man pero ang kanirang sa probinsya sa Sugbo mo'y wala. Apil ang kuan Cebu City nga Cebu City. Oh, Cebu City probinsya sa Sugbo kana mo nang wala kasud. Kuan LGU na gahapon pa sad. Pero nga naman ang unsa to hitabuang ang nakasud maning uban nga mga private noon. Nga mo maginan nga gusto na sila eager na sila mo trabaho. Nga kinahanglan na abuaon kay simana na kapin. Wa ginali way LGU naglihok diri bisag tubig mainom way gihatag sa mga si Mayor Algio Prasco. Tubig pagkaon wa diri sa Pisto A. Oh. Ini mo ni diri man ang kuan. Pinakadaghan og katong zero ang ground zero diri man. Yo wa gid way mo man ni katong daghan kay mga nagpatong-patong masakyan na. Napasahod gani wa pagay Kani diri dapita kaning bako. O kani nga bako sir private owned ni pero nihatag ra pud sila sa ilang serbisyo nga for free. Apan sa kuan province ang Bitabang hangin sa province ng Bitabang. Ug wala naabot di kito maibot gabi. Oh pero nga naman kinahanglan man daw registration sir. Ang pagsulod og mga kuan nga mutabang ra man unta sila. Register do. Usa ra kataw mo to dili on hold. Agi-hold gyud ito atong higayon na. Kapil pa tubig, naglinya ng mga tao. Ila pag i-on hold, what's the purpose? Tanda mo na, ingon ko, gabi na. Mas maging gabi kay wala na mga bata magpaso-paso, wala na mga agi. So, less ang disgrasya. Ito gipadayon, uban, bugong, do, itong kistanan. Ang LGU liluan, wa may giliw. Isang, tubig lang gani. Kasi posing na. Tugay, nakadari sir, gapuyo. Taon na ay mga 7 years siguro. 7 years na kadinhi. Nya karon gyud sir kay atog yung higayon na murag naulbog yung kaspa sa mga residente dinhi kay. Di man gani Maris Mayor si Kong di gani mo ari kay murag ay ano mahadlok siguro kay mahadlok slapok kay lapo pati ba lapo ka diri. Yang kuno mo nadunggan ha. Unsa may kadlukan slapok di ay? Pwede raman mag boots. Pwede raman mag boots niya. Ilang kuan nga unahon sa kuno ang mga less nga damage. Awahira kuno ang grabing damage. Unsa na sige ni paabot 1 week na. Parte ng uhawan ang layas ng mga tao. Wa ganing hinabang na dawat mo ang PWD ilista. Wa gani di musod kay ngano man pati na po ka. Kay tungod lagi wala pa na clear. Wala. At sa interior gid sa mukha dito wa gid. Nasugdan ni ang clearing operation gahapon sir mga unsa orasa? Hapon na. Pero doon naman may mga nakitaan kagahapon magudsbuntag ni anhi pod mi dinhi. Doon namin nakitaan sa may Colorado pod nga village nga gihinay-hinay na pod. Mas sila dito. Mas na pa sila dito. O Garden Bloom. Napa dito. Ang pero kato mga private owned gihapon to nga mga backhoe. Na ay army na ay private na ay organized magano kay sila. Nga rin ang adto dito na clearing ang EGCP gi-claim sa social media ni kung Joe Prasco nga ila daw to nga sa NGCP man to nagyaw-yaw yung mga residente nga sa NGCP man wala magilihok ang LGU diri pero tinuod yun sir nga wala gyud may nadawat maski nusagitan wala sa tubig sa LGU tubig wala tubig lang gyud mo gyangyo nya karon gilisod-lisod pa noon wani nga nitabang sa inyo ha pagkuha lisod-lisod among ginang gabi nga ang nitabang pa inyo pagilisod-lisod mo pa nitabang mo pa inyo gilisod-lisod ulbo na mga residente diri gabi pati lang lagutan na nabuhay nilipay na gani mong dugo kay nanay mga heavy equipments mo limpyo niyang ending kay wala pagipasod di pabaga nila hindi sa kios ko no permit okay no ka no permit i-registered mo ka pwede naman ako sa katao mag-register dito kung ganahan sila i-register o gusto ka kapag gusto may paraan pag ayaw maraming dahilan i-affected ng mga residente kami mismo gani sir unsa na lang imuhang ikastorya sa kagamhanan din hisliluan sir so sa local LGUs sa LGUs sa kuan liluan disappointed ang taga Pisto A mismo wagi na himo wagi sila gihatag bisag tubig na lang nga mainom ngayon sila padaas lang tubig para hugas diri wala problema pero wagi naabot
Bisan pagkaon, podpacks, hot meals, anang paghitabo gid. 3 days lingon una ako no. Pero anto na lang nahuman na lang 1 week wa gid. Puro sa saan. Straight to the point. Puro istorya na mong in MRDO. Ya ang diri ang Bureau of Fire, diri ang Coast Guard, diri ang Air Force, hadlok ay perting lapuka. Wala. Sir, unsa na yung ikaymon aning mga trabahante na to sa probinsya sa Subo, sir, ni Governor Pam, sir? Kami nagpasalamat kami ng GovPam sa mga active kay nga mga personnel nga ni-respond yun kay primero pag fourth day masiguro to naghatag si GovPam di og mga relief goods lain may nakadawat. So ang yumi nga ba go inas go nga ari sa sud kay wagid may kadawat. Ani kadawat pila ra kabuok. So pagkaugma diri dayon. Gipadala Nga mo. medical mission dayon para anti-leptospirosis among gangyo nga doxycycline lang para dili magka leptospirosis. Pero ang province sa ginilihok kini sa patuon ko na may city health nga maglisod gani miglabang gani. Kaya parte bang dagan nagtrabaho na mo kami ang uban layas na. Kami pila na lang kabuok. Kaya ginaang bunta ko no disappointed ko no si Mayor Prasco kay gamay ra ko nang wag food packs. 800 kapin ni diri. O niya ang uban ang hawa na anang nangato sa lang lugar kay way tabang diri. O niya tagsar mag individual so 800 mi kapin may nausan sa nangawa at ipadaan nila 3,000 kapin ka food packs. Idubli na lang unta. Dapat ko dito katambay pakuha na. Wa man diri ubang mga tao. Nya silingan nila pakuhaon. Pwede ilista. Pero wa man anong bato kasabot sa ilang sistema. Disorganized. So, daghan kay nasagbuyo dinhi sa inyong lugar. Majority ang mga rotos lang dito ni kuha ni Kung Prasco, ni Mayor Prasco. Mora kay bulahan. Ang diri mismo sa Pisto A, but ano, ipaltigil na po kagidri. Taas na po mga pandit, mga diri. Pero nagamay-gamay na lang ganin eh. Okay, tungod aning hinay-hinay nag-iri. Kami nagkuhan. Kaya di mag-isot sa media na pita. Kay, agad partay na po ka niya. Ang deep well diha, agad ang tabay. May among source sa tubig para hugas na yun. Katol na kayo. Yan ay puso diri. May gamit na mo para ligo, para inom. Problema kayo ni. Kung nang hawang uban, wala magid, wag inabot. Honestly, gid, wag inabot. Ikan from LGU Liluan. Sir, salamat kay sa imong paghatag sa imong habig no kabahin aning problema ninyo dinhino sa Azalea. Salamat kayo sa DWHP ug IFM. Ni Ari pagkuha pag mga situationer napaabot ang mga problema to diri may hinaut madungog pa ni sa nabungol nga diluan nga government. Sir, salamat Straight to the kayo, point. sir, ha? Okay. Nabungol na ko no kadagot Dok Prasco. Na inyo ng residente ha. Ako lang nang giagi kato katawa mga higala bida. Tao, naitabang gikan sa Kapitolyo di inyo dawaton. Inyong lisod-lisuron sa klasiha sa. Di ka kasabot sa utok mga higala. Ha? Naunsa maning kalakiha in taon. Asa man to sa Kapitolyo na adi ha katong interview ni Tweety sa Kapitol nga kwan in charge. Beto paminaw sabi aron nga makwanta ni. Patigayon tayo ni kalakiha mga sukintig paminaw. Okay. Ma'am, unsa to katinuod, ma'am, nga dili mo kasud dinhi sa village sa Azalea og sa kining Colorado kay tungod sa inyong gipangdala nga mga equipments kaning backhoe? Ang istorya gyud ani pag abot na mo dinhi kuyog naman ni kuyog engineer ang among engineer giduol sa representative sa municipal naingon na i-register daw ang tanan gida namong equipment. So ang gibuhat sa among boss is nag-assign siya og usa ka kauban namo ipaad ko dito ni Sa municipal. Attorney Hammurabi na ipa-details kung unsay mga kining mga equipment among gidala. Isa man ni si Attorney Hammurabi, ma'am? Head sa MDRRM. Dinhi sa Liloan. Oo. So, mara to mong gibuhat. So inyuha na lang gilakaw po dang ilahang mga kung unsay ilang gisulti na need i-register, para say among gikuan dito. Nya, Ma'am Darlene, unsa man to? Nganong kinahanglan man daw nga
nga i-register pa ang kini nga mga equipments para mag-clear dinhi sa mga areas nga nagkinahanglan gyud nga maupod ra ba ni ang nitap gyud ninyo sa Cebu province nga magpatabang sila og paalang sa clearing operation dinhi sa Kutkut Liloan. Kana wa gyud mi kay balo. Ni follow na lang gyud mi unsa ilang di asa amo. Pero dili gyud to kabahin sa permit. Wala mo gi Dili gyud permit. Ipa-register ang tanang heavy equipments kung unsay among gidala. Pero wala ba mo'y nadunggan, ma'am, nga explanation nga nung kinahanglan pag-registration nga pagtabang manis katawhan ang gianhipod sa wala gid mo nila gi-explainan. Pero sa inyo pangagpas, ma'am, wala pud mo nakahuna-una o nganong kinahanglan pa? Kami wala na lang sa gyud, ma'am, kay ang amo ra yung gianhi gyud no, ang tabang gyud sa mga tawo nag-iasa amo. Kay ato pa gyud ning Saturday dinhi nag-medical mission, nagdami og mga relief goods, na ay duha ka water tanker among gi dadin ni sud gyud sa Dili Azalea. Nya kuangan man, so ni request pa gyud sila kung pwede pa daw balikan sila. So gingnan gyud sila balikan alang sa mga relief operation or kanina clearing na clearing makuha lang ang mga sakyanan para makamove sila ba. So mo to gipaabot ni ninyo kang Governor Pam. Ang kuan lang sad ang kanang gining mga lapok na ilang kuan na makuha lang ilang basura. Kay maram gyapon ipadapli nila magbalik-balik niya. Ato biya like kaming na bagyo. So mo to gi gyud na ni promise gyud ni na mobalik. Malang ni balik gyud ni gahapon. Nya mo to pagbalik ninyo, ma'am, mauna noon ni kinahanglan na noon na mag-register pa gyud. So unsa naman mo orasan nakasulod gyud, ma'am? Sa village. Mata among mga heavy equipments diha. Mo to among naabtan gahapon nga naara diri sa gawas nga bahin. Ang naka kuan na gyud is ang water tanker, ang naka water tanker ang gahapon 3. Mo na lay among gipa-dispose tanan tubig kay needed gyud kay tinuod. Pero mo na si at least na clear ba nga kinahanglan ra mo magpa-register sa munisipyo aron sa pagsulod dinhi, pero questionable kay ma'am no, kay nganong kinahanglan pagyud nga ang pag-ani pagtabang naman lang gyud in town. Kaya mo yung concentrate ang mga tao gyud. Mo na lang ginahuna. Yan unsa kay mo bening reklamo sa mga tao nga nganong di man pasudlo ni mga bakho nga nganong kami di pa-register kini private. Dunay mga private. Kani private, Okay, sige. So, doon ay problema. Sa Freeze dong, doon ay problema. Mga yasag tabang, mangita sa Governor Asang Kapitulyo Indekin, padadaan o heavy equipments Kapitulyo, di mo dawat. Hala, lisod-lisuron. Ay, kinahanglan pa i-register mo ni mauna. Straight to the point. Naunsa man ni Doc Frasco? Ato na lang ikataw-katawa, mahigala, ha? Kaon sag pandok, kanang naiingan nga Doc Frasco. Inubanan sa tubig nga Doc Frasco o kape nga 3-in-1 Doc Frasco. Ato na ni agi katawa mga sukit di paminaw. Naunsa ba ning kalakiha in taon mga kagalaan oy, ha? Sus Ginoo ko. Na kaniyo kani nga kape basig maka okay pa nay kuan, mo naman ning naka na jet lag pa man siguro sa Doc. Ato ni agi katawa mahigala. Unsang kalakiha? Na imong statement Ang statement mahigala ng Doc Frasco kaniyo. Ingon siya, dako kaingon lagi nga kita ba na anad ba ta ba ang normal magod mga kagalaan nga tao bitaw pagkabata nato ba? Kanang makasa bitaw tadi man nakalikayan makasa tas tong ginikanan ginagmay kung sa una labi pa mahigala og kuan wa ba ka kamuuli dihag kuan tarong nga oras inana nagabihian ka or baka nabuntagan ka inana mo man sagad sa nimo kino inana mabuntagan kay ato ni agi katawa mahigala ikaw rimat nakasuway na ka nga makasa ka sa imong ginikanan ikaw inday ken kana makasa ta pagkagagmay ba uli na to mga buutan kita kayo day
Imong bawion ba? Binuutan ko ka, mahugas plato, ana, manilhig, manglaba, la. Butan-butan yung ka diha, kaya na kasa ka ba? Matingala na imong ginikano sa kabuutan na imong anak. Wa na makauli og usa ka gabi. Pero kinis Doc Frasco mga sugid ti paminaw. Wa diha. Atols bagyo kada kong problema anang kalakiha. Kada kong saan na makigalaan sa imong konstituente imong asa imong igsuon mayor mahigala sa liluan. Wa po diha. Si Cristina wa diha. Sus Ginoo ko kada ko mahigalang problema. Pag uli, inay, ang imong buhaton, Dok. Pag uli ni mo, Dok, kay naa naman ka. Pagkauwaw man lang ka dito nga, wa ka din sa kwan. Atol sa matawag natog problema, wa ka. Straight to the point. Atol sa bagyo, wa ka. Ha? Ang imong gibuhat, pag uli ni mo, gikan ka nagsuroy-suroy sa London, gikan mo nagsuroy-suroy sa Europe, ha? Pag uli ni mo, imong mga tao, before sa bagyo, why nagmaan nila? During sa bagyo, gyud. Dito sa gobernador pa, mga higala sa liluan. Namatay itong kauban dito sa kasamang RV Veloso ni Adto. Kisabay naghatod ng pagkaon dito si Governor Pam naman. Unya, ang inyong munisipyo, sirado. Kami sa DYHP, sige may panawag sa inyong MDRRMO. Anang panahon sa bagyo, wagi mo tubag, sige lang bagting. Straight to the point. Di ba na dakong sa ninyo, Doc Frasco? Hain man ang serbisyo ninyo? Niya ng panahon nga gikinahanglan gyud ang inyong presensya ag serbisyo? Straight to the point. Pwede ninyong payahin yung baga dito sa Europe ay. Pag uli ni mo, nga supposedly ang imong trabahoon, kauban sa maigsuon nga sa Aljo, pag uli nyo sa liluan, inyo bang bation og napa mo'y sa normal ba mga bata? Kita bita na agi kita magkasa, tapos gini ka nang binuutan kita ki. Pag uli ni mo halat trabaho dayon. Sus pag uli may galan nangaway pagindekin. Straight to the point. Mapay nangita may galas gobernador mo niya. Iyang gibaling istorya mahigala matod pa niya dinhi. Ato masahon ng iyang statement. Ingon siya, hunong na, sakto na ang sigig pamulitika. Matod pa niya. Stop politicking and start governing. Governor of Cebu. So, gitirahan niya spam. Ka-afford pag ikadok, no? Ako pa ni mo, Dok, wa ka mangaway kay mo na akong minsay ba, imong lugar ang naigo sa bagyo daghang patay. Kung mahimo, trabaho diha, pangamigo diha, kinsay mga amigo nga magkatabang. Bisa hunong na, sakto na sa sigig pamulitika. Kisa may na politika. Kada adlaw, ikaw may na politika tanawan na imong naong nasa kape. Kuyawa, tawag asa man tong kwan names. Pero ugma na to tiwason tong komentaryo na lang. Ano ba tayong oras no nakalakiha mga higala? Ugma na ta magtiwas na lang kay bida. Investigaronas DILG sila mga sukid di paminaw. Kay unsaon taman nga nag-suroy-suroy man panahon sa bagyo. Straight to the point. Nag-suroy-suroy. Ikaw, Aljo, ikaw mo'y amahan di sa liluan. Atol sa katalagman, wa ka diha imong gibiyaan imong mga anak. Makaingon lang to mga tagaliluan, mga higala, murabag, kanabang nagmahay bitaw nga, mga pulong sa Ginoo sa nagdupa sa cross kasamang kay. Nga Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Ang mga tagaliluan, makaingon lang panahon sa kalisod na ng bagyo, Frasco, nganong gibiyaan mo ako. Di na madagi mo lang amaman og hatag-hatag din ha og kuan oy, tubig nga nay Frasco. Pero magtiwas ta og mga adlaw na lang mga sukid ti paminaw, standby lang una alang sa sunod na to nga tulumanon. Straight to the point. Wa naman tayo oras may galatangi unyang gabi ang sincerely Ate Arlene as subig ito sa Jess ang taknas kagabion o galas Jess kanto sa alas 12 ang tulumanong straight to the point uban ni kasamang Benji Tanghia. Ako si kasamang Rufil Fernandez Banyok, manamilit kaninyo pinagis pagingon sa tanang panahon o sa tanang higayon. Dalaygon ang Dios, mayong buntag Pilipinas, tatak RMN.
Inyong napapakinggan ang Best Radio Commentary Program ng 20th Cebu Archdiocese Mass Media Awards. Straight to the point ni Attorney Rufil Fernandez Banyo. In a country with 7,107 islands and over 110 million people, one radio is favored by all. RMN! All the time.